Patanaw daw, unsa man di sayo na. Saan ba saya, Jack? Ito ka na, balik-balik. Ito sa tiil, ito sa tiil. Siguro ang bait eh, ano? Binong bait. Ang tiil lang ka ito, balik-balik, tiil ba? Mo. Di mo, ito yun. Mag-insert ka. Hindi ka di ba? Nakalimutan ko. 1, 2. Ana, dan King Kong. Forward naman. Hindi ko ba? Pangit ka po! Hey guys! Yay! Humana na sa muang laag. We're going home. And until now, wala pa may kabalo unsay pangalan sa muang gipuy-an. Unsay pangalan sa tong gipuy-an? Bot. Ay pangalan. Vancouver. Bandol. Bandol. So mga to guys, so kita-kita na tato taon pa ulit na big Davao. Jake. Pako ano, pag-zoom. No, ay hindi. Hindi ko nagabutang gani. Butang gani no? Oh. Ilan ite?
Hi guys, naano mi dire karon sa Don's Grill, heading home pa Davao. We are now done with our pinakalit nga trip. I hope you did enjoy the video. Thank you very much. And please do not forget to like, subscribe, and share for more videos and updates para sa mga more kabuang o mga pinakalit na mga travels. Say goodbye everybody! Bye! Bye! Woo! And we're out!